Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulap sa hangin. Makaduda naman hinuon yung sinultihan ni Ma'am Julia. Itukmot naman hinuon ko nila palayo din. Elena. Lando? Lando, at sinahitabo? Ang ano nagdugo man ng imong o? Oh, Lando! Sakit na sa kong tiil eh. Tiil? Ang imong tiil ang sakit? Oh, limot ko nga doon ang bedo ka ang sa di pamusaka. Wa kay samat sa o? Wa man. Pero, nga may dugo man ng imong o? Abi na kung imo ng dugo ang nasa imong agtang. Dugo ni sa bland nga lalaki nga nahimo na ko atraso. Unsa? Nasuntukan ako siya sa ilong niya. Gilayok pa ko niya mao nga napunta sa kong o ug agtang ang uban niyang dugo. Pero wala kay angay kahadlukan. Matagam na to. Nakuyapan na siya sa kong kumo. Nakuyapan gyud. Oh. Paklo yung di kayo itong tawahan na. Kaya ako ni Boy. Tinood ka? Nakayawan ka nga. Tinood nga. Nagdugo ako mo. Nabala ka kinako. Kuan. Natural nga mabalaka agit ko. Kisa may dili mabalaka. Salamat sa mong kabalaka. Nalipay ko nga. Importante sa ko nimo. Tanan ako higala, Lando. Importante para nako. Apil ako, anak. Natural nga apil ka. Salamat. Ako ang angay nga magpasalamat nimo. Kay nahimo kang hero nako karon. Di ko gusto nga doon ay magbinuang nimo, Helena. Wala ka ba ako? Kung unsa ka ka-importante para na ako. Nahibahok ka. Nga di ko bagay. Para nimo. Tungod kay gawas ang minyo ko. Hardinero lang ko. Pero di man tingali sa kung musulti ko sa tinuod ako gibati para nimo. Lando, please. Dili na ta mag-isgot bahay na tunduha. Sorry kayo. Limpihan na natong imong naong. Lain kayong tanawon ang dugo sa imong naong. Please, Lord. Makapugong na unta ko sa tentasyon. Dili ko gusto makasaha, Lord. Minyo si Lando. Dakong saha kung tubayan ako siya. Hello. Hello, boss. Oh, ano ba ka? Boss, nakilala ko kwarta. Magpa-doktor ko. Sa? Wala ba doktor ka man? Buno kayo ko, boss. Di ko lahat ako sa usa ka lalaki human ako adlo ka sa Helena. Higala siya ni Helena. Anong sigurado magkahigala si Helena? Tungod kay gibauran ko niya, boss. Nga di nagyod ko no komodoon ni Helena. Kusugar pagkumo, boss. Misidlit ko ng dugo sa kong ilong. Kung gano'n nagkailam siya mo? Misumbong tingali si Helena niya. O dili kay higala lang sila. Kaupan pa yun sila sa bahay. Sa? Dito siya mugawa sa gate kagisudlan ni Helena. O dito siya musudog balik. Nawagtang ko kadali sa kalibutan. Pero nakita yun ako siya nga misud sa gate sa nakumbay. Usaman? Gwapo ba siya? Ula kong tao? Oo, boss. Gwapo, dako og straight ang buhok. Siya si Lando.
Lando? Ayaw na ni ko usbaha, Lando. Unsa man ang di na ko usbon? Nga mga lata kag tao. Hilina, gibastos ka niya. Bisan na. Malikayan ako siya. Ang dali na ko gusto. Nga makabaton kag kaaway tungod na ako, Lando. Pero, di pa sa ko magkatog nga magunahuna nga doon ay magbinuang ni mo. Bisan na lagi. Ayaw na sila tagda. Unsa naman lang kung buhatan yung kag di maayo. Ako lagi patagam tong tawana. Sa sunod nga bugal-bugalan pa kaniya. Mo-ospital agad siya. Lando, ayaw pag-ingon ana, uy. Kulbaan naman sa tanim gipanulti. Basta lagi. Katimaan na bagus na ako ito tawana. Lando, sige kaingon ko na. Lili ko ganahan nga doon na kay kaaway. Ako lang sige badlong. Ano di na siya magbugal-bugalin mo. Kausap niyo ka. Tanawang akong ilong. Hubag kayo. Nya? Nadok na ka. Hadlo ko taon. Mubawas ko itong panuway. Kara! Ayaw ka handok. Kinahanglang mulaya sinapita sila. Maumanay akong misyon. Ako ginang tumanon. Bata-baton ko ng bayhana. How? Kara. Pero, irelasyon na ng ilong ni mo, ha? Pangita lang ko niya lang higayon nga mahadok mo sila. Oo, boss. Makalagot. Kaayog yung kumuton sa naong ni Helena. Pagbasol ko gidoy. Kanong ako pa man siyang gidawat nga nurse ni Alejandro. Makalagot gad. Ma? Unsa man to sekreto nga kung nabati nga gisulti ni Helena, ha? Shane! Ayaw na gutog tagda. Ma, klaro kayo nga gihulga kaniya. Unya, ikaw sab, nadlo kaniya. Ay, da. Bahin kini sa akong gisweldo niya. Ha? Unsa man ang bahin sa imong gisweldo niya, ha? Wa pa kumuhatag niya sa iyang sweldo. O giya kong gihulga nga isumbong ko niya ni Papa Alejandro nimo. Para ka na lang. Mahadlo ka? Shane, naibaw ka na sa batasan sa imong amahan. Dili ka na siya ganahan nga doon ay mga trabahante nga dili maswilduhan. Labi na gyud ang mga katabang. Magkalagot nito na usahay si Papa. Masuod pa niyang mga katabang kay nato. Ay nalatog tagda ang gisulti ni Helena. Pero, may patabangan ko nimo. Unsa ka na, Mama? Tabangi ko nga mapapahawa ka na si Elena dinhi. Unsa? Mura man og doon na siya'y plano sa imong amahan. Mausap ka na ako nakita, Ma. Nagkasuod na silang maayo. Unya, kanta-kantahan pa yun niya si Papa. Sip-sip. Sip-sip ka na babayhana. Og baga pag yung naong. Dili gyud siya mo pahawa, bisag ako nagipalayas. Og ang way buot sa nimong amahan, siya ang gilabanan. Makalagot. Oh, pasinok iyan ang gitintal si Papa, Ma. Unsa? Ganahan ko siya nga, panggaon siya ni Papa. Doon na gina siya giapa sa akong amahan. Kung unsa may iyang giplano, Shane, dili ka na niya makuha. Ayaw ka bala ka, Ma. Mangita ko paagi nga mulayas ka na si Helena dinhi. Lakaw na. Gawas na. Ako nito bagon. Okay. Hello? Hello? Julia, kinahanglang papawaol mo ka ng Lando di sa inyo. Unsa, Franco? Pulo sa mandi. Yan ang isuntok sa ilong. Maulagi ni akong problema karon. Tuaman mo laban ni Helena si Alejandro. Og gibaharan ko ni Helena nga motabi gyud siya bahin nato kun pugso nako siya sa pagpalayas. Apila si Lando. Lami na kaayong hiluan ba yan? Ops.
Ilang una tamo na pa ng pagi. Normal nga pagpalayas lang una ang buhata, Julia. Sir Alejandro? Oras na nga mo inom kasi mong tambal, sir. Sige. Okay ra ka? O wala kay gipamati? Wara. Basin, gusto ka mo suroy? Human kong inom og tambal. Dad ako sa duyan ni Silis. Ha? Ganahan ko nga magpahangin dito. Mama, Oh, unsa naman sad, Shane? tuan na sab sa luyo sila sa Helena o Papa Alejandro. Unsa? Dito ba sa duyan ba? Makamaugod ni mo sip-sip babayana da? Abi kay ganahan man si Alejandro diha sa duyan. Adto sa gyud niya dadon si Alejandro. Ma, unsa pa atong angayang buhaton ha? Aron maputol ng pagpakigsuod di Papa kang Helena? Ikaw gyud ang makaputol ini, Shane. Unsaon man? Kinahanglan mo atiman sad ka sa imong amahan. Ikaw di ay. Mas ikaw ang angayang mo atiman ni Papa kay asawa ka niya? Murag husto ka sad. Sir Alejandro, okay ra ka da sa imong himutangan? Okay ra ko, Helena. Ayaw ka bala ka. Malingkamot ko nga. Makalakaw ko pagbalik. Ha? Ganahan ko nga. Makalihok na ko nga. Nga ako lang. Helena. Biyai una mi si Alejandro. Oh. Imo siyang sugoon, Julia. Ako lang ipaatiman niya ang iyang katulganan. Og ako lang una ang mobantay nimo. Alejandro, nahuna-huna nako nga ako gidi ay ang moatiman kay akong obligasyon ang pag-atiman nimo. Busa gikan karon, mas daghan akong time nga igahin uban nimo. Ug unsa may nakaaghat nimo sa pag-atiman nako, Julia? Ha? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.